Hi mga higala, welcome back to my channel. Pakita na ko ninyo ang view. Nakita naman ninyo ang view sa una kung magpag no. Karon wa gid siya gabon, pero nanag-um lang kadyot sa akong view. Atong miagi di man ninyo makita ang mga balay. Mga balay nga nanubo diha sa mga suok-suok sa bungtod nga naa sa lupot. Balay lang atong huna-hunaon murag maglibog ta asa ta moagi no kay naa sa ibuan, naa sa tunga-tunga sa mga kakahuyan. Okay, ako ipakita ninyo ha. Okay, nara siya mga higala no. Mana siya dia. Oops. Dagko kay nang balay di anang dapita no. Dinha dagko kay nang balay dinha. Kanang na dito dapita mga higala kana siya. Lapu-lapu na siya dinha. Kung linaw lang kayo ang panahon makita na ang Mactan Bridge. Murag ang sikan man siguro. Pero makita gamay ang first Mactan Bridge. Pero ang tibuok gyud nimo makita ang sikan. Karon dili nimo siya makita kay nanag-umanggod. Nara karsada. Dinhi mo agi ang kuan mga higala. Padung kag Central Highway kanang nagsaka nga sakyanan. Padung na Central Highway. Mga guys. May daghang mga balay din na. Naay balay nga abit na mahuman no. Kana siya dihang dapita. Sa man akong tutlo. Kana siya naay swimming pool nila. May karsada likod na mga dagkong balay na karsada pa doon na siya syudad. Hello guys. May mga sakyanan na nga. Umiog lang siya kay nanag-umanggod. Kanay lang tanon guys loy kay kay ilang giibot niya gibalhin nila anong kuan antik namatay noon siya, talisay na siya, talisay nga imported na namatay siya loy kay naidaghang mga sakay mga estudyante. Okay guys, kanang dapita no katong primero pa na kung makita ninyo, di ba? Tumoy ra sa bungtod inyong makita kanara di ana kay nag-aso-aso na sa gabon din ha. Karon makita na gyud mga balay. Lupot na siya din ha. Laom na siya. Naay eskwelahan diha murag elementary ra man siguro diha likod. Yeah. Kana ang atubangan anang mga balaya, nag-atubang na siya sa karsada. Ang uban anak kanang naiuso kanang nay makita ninyo nga blue, di na nimo makita dito atubangan sa kalsada kaya ang kanang iyahang pinaka top niya nilibel ra na siya sa kalsada, so palugsong ang padung ana niya dinha kung atubang pa padung dinha niya kanang usa na ay balay nga murag gantangan ra gid ang iyang porma, pero ini kagabi ko mapasigan na sa nasugan nindot jud kay siya tan-awon. Napay usa dito sa babaw ay nindot sad kayo to katong naay gamay nga nagputi pinakaibabaw nila, hindi rin makita siya nindot jud kayo siya na pinagabi nya kana din ha. Kana ang mga atok nga nakita mga subdivision sad na siya, subdivision sa Hardin de Busay din na siya diha dito nya unahan kana dagko sa kay ng balaya kapalumog asa na sa Maria Luisa na siya kanang mga dagko na gina sila sa tuktok sa bungtod kung tuwa ka dito sa ilang lugar
Nindot siguro kay na kung to ay kasi lahat yung namutang. Naagi na sila sa kinaibabuan. Mura lang siya na label diri tan-aw na mo kay di am sad mi sa bungtod. Yan. Unahan na nagigugsong Banilad nga Tumandawi. Taratapita kay Liloan. Ano na na-hire guys. Mo na amo sakyan kung muuli mi sa amo. Kanangat ko sa probinsya anhiagi ang gikan sa Asturias, Balamban, Tuburan. Ang uban pod nga mga taga Toledo nga nagdali diri sa paagi gawa may traffic. Ma-traffic raman kung kuan maabot na ka sa GY. Ano ang view na mo dire. So, kini na lang siguro. Salamat sa pagtanaw. Huwag kayo kalimot sa pag-subscribe sa wala pa mag-subscribe. Thank you so much. God bless.